Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Silang milapas sa ilang sukod ug usa ka metro sa una nilang pagsurvey. Sunod survey nila, milapas naman pod og 7 ka metros. Gibinuangan kami aning kasikbit na mong yuta tungod kay pobre me? Ikaduhang pangutana. Way ikapakitang titulo kining kasikbit na mong yuta. Apan may mga kadistral kuno sila og survey plan. Pwede ba di ay nga mao nay basihan kung magsurvey og yuta kaysa titulo sa yuta? Kay may titulo man unta mi. Ikatulong pangutana. Nagpasurvey sab mi sa among yuta, dihang nagbahin-bahin na sila si Papa o sa iyang mga igsuon. O gi-relocate ang mga karaang mohon sa pagpartisyon. Nganong wa masad mo tukma ang ilang sukod sa among mohon? Misaylo mahinon og laing 7 ka metros. Ikaapat o katapusang pangutana. Posible kaha nga may error sa duha ka surveyor? Sa amo kaha ang nasayop o ang ila? O kung nalapas man ang koral sa among kasikbit, o kung among ipakuha, obligado ba silang mauyon? Kung magmagbahi sila, unsa man ang among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Negro. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa mga pamilya, kabanay, karelasyon, sa ato ang mga papilis, dokumento, ang mga butang, kabutangan, mga gipanunod nato, maski unsa ng mga punto sa yuta sa apuhan ni Negro. Usa ka adlaw nagpa-survey ang kasikbit nilang yuta. Unya, nilapas og usa ka metros ang ilahang pagsukod sa yuta nilang Negro nga karaang punuan sa Madre de Cacao ang gitimanan sa iyahang papa. Wa na lang unta mangita pa og samok ang amahan ni Negro hangtod nga nakahuna-huna silang manag-igsuon sa pagbahin-bahin sa yuta. Og girenocate nila ang karaang mohon apan niabot na sad ang higayon nga nagpa-survey na pod ang kasikbit nila nga yuta og nilapas na gyud noon og 7 ka metros ang ilahang pagsukod ug naabot na sa ilahang balay ni Negro. Way titulo ang kasikbit, kadastral lang kuno or survey plan. Apan sila Negro may titulo nga gikuptan. Oy, tingalig ng land grab ni Be. Unang pangutana, unang silang nilapas sa ilahang sukod ug usa ka metro sa una nilang pag-survey. Sunod survey nila, nilapas naman pud noon og 7 metros. No, gibinuangan kaha me aning kasikbit na mong yuta tungod kay pobre me. Okay. Una sa tanan, dili ko gusto anang ingon ana nga batasan nga feeling nato wa tay katungod tungod kay pobre ta. Dili na sakto nga panghuna-huna kay ang kanira bang mga tawo wa manipilion ba? Maski pag kung gusto gyud nang manlapas og katungod nato dili tungod kay pobre mo, pero more importantly di po na ingon nga kay abi pobre ta wa tay katungod, no, or wa tay kanang right or pwede tang tapak-tapakan or tamas-tamasan. Ayaw ta na kay abi pobre ko way taong pobre, ha? Now, ang question ana, di ko kibaw kung gibinuangan ba mo. Number 1, wa man ko kibaw kung legitimate ba to ang ilahang pagpa-survey or dili. Ikaduha, dili man gud na ingon nga kay abi gi-survey og laing tawo, sakto. Dili na always, it doesn't follow. Ang ako ang pangutana ani mauni. And ako ang suggestion, mas maayo siguro nga kamo mismo magpa-survey pod mo og inyo para atua pong ma-check kung sakto ba ang ilaha and ma-compare nato kung kinsay sakto labi na nga kamura ba ang naay titulo unya sila kadastral ra. Ang title naa na ra ba nay meets and bounds. Unsa man ang meets and bounds? Naa din na ang tamdanan ang sukod, no, kanang bounded on the northeast by 0.1 to 0.2-3 SE. Kana mga ingon anak ba, mao man na siya ang muhon, mao man na siya ang meets and bounds or ang boundary sa inyong yuta, and more often kay tungod na ana sa title na recorded na, official record na siya.
naana siya ngadto sa Land Registration Authority. And para nako mas binding na siya, mauna nga mo suggest ko nga mukuha putag atong own geodetic engineer nga mo pa-survey og tarong. Kay nganong dako ra kayo ng 7 meters nga sa una, nganong mausab man. Diba? Kung ingon ana ang pagpa-survey ko na survey naman ganing sa una. So ipa-check na nato. Makaduda siya tinuod, no? Makaduda. Kung anong naingon ana nga grabe naman hinuon kaigkaon 7 meters kadako na ana. Ikaduhang pangutana, why ipakitang titulo kining kasigbit na mong yuta, si? Apan may kadastral kuno sila or survey plan. Pwede ba di ay nga maunay basihan kung mag-survey sa yuta kaysa titulo sa yuta, kay may titulo man unta mi. Dili gyud, mas dako gyud og gibugaton ang inyuhang titulo sa inyuhang yuta kumparaan ng ilahang cadastral survey. Nga naman, kinaaman po na cadastral survey inyuhang titulo. In fact, ang kanang inyuhang survey, ang kanang inyong meets and bounds, ang kanang inyuhang mga muhon, nga kung sakto na ang gitamdan, kung kanang accurate na gibase na ninyo sa nakabutang sa inyuhang titulo, mas maunay sakto kay naa didto gis nakasangat, naka-file na didto mismo sa record sa Register of Deeds ug sa Land Registration Authority. Kay di man mo mapatituluhan kung di nila i-approve ang inyong cadastral survey, inyuhang blueprints, no, ang inyuhang meets and bounds. Okay? So mas bugat mo og dokumento nga gikuptan. Ikatulong pangutana, nagpa-survey sa among yuta. Dihang nagbahin-bahin silang papa. Girelocate ang mga karaang muhon pagpartisyon. Nganong wala man sad mo tugma sa ilahang sukod sa among muhon. Nasaylo man hinuon 7 ka metros. Di kay ko katubag kay posible pod nga nasayop ang ilahang surveyor, no? Basin dili mao nagpataka sila mo na kinahanglan gyud nang i-reconcile. Dili sila basta-basta makapangangkon ug makaingon nga amo ni tungod kay naa sila ilahang kaugalingon nga survey. Nganuman naaman mo'y title. Kamu mo'y mas naay katungod so ayaw og sugot nga kuhaan og 7 meters inyo ng luna. Sila mo'y paprubara nga naka-encroach sila. Besides, dili po na nila basta-basta po makuha. So ayaw og tugot nga kaliton lang mug-ingon or mukalit lang silag sulod sa inyuhang yuta. Ayaw sugot. Okay? Katapusang pangutana. Posible kaha nga may error sa duha ka surveyor. Sa amua kaha na sayop or ang ila. O kung nalapas man ang kural sa among kasikbit o kung among ipakuha, obligado ba silang muuyon? Kung magmagahi sila, unsa man pud among buhaton. Okay, di man yun naingon nga closed door. Ako di pud kumuingon nga sayop sila, sayop pud mo. Tao rabaya pud gihapon ang mga nag-survey. Even sa katong inyuhang panahon, agitituluhan na siya, hangtod karodo, so naagid gapon na error, no, factor of human error. As to kinsa ang sakto, di pug ko kahibaw, di pug ko kasulti. Usually, ang mahitabo basta na ay mga ingon-ani nga conflict, pwede manggod na nga inyuhan na lang ng suryahan, hisgutan, no, o isulbad, kay para ma-reconcile ninyo ang duha. If dili gani gyud, then i-verify na ninyo ngadto sa assessor, pwede na ninyo i-verify sa records dito sa Land Registration Authority, dinha sa Register of Deeds, para atong ma-reconcile kung asa gyud dapat ang muhon ug unsa gyud ang sakto and klaro nga meets and bounds. In kaso og dili pa gani gyud, ma-filean man as korte kay para matabangan ta, no, sa huwes sa korte para pag-determine kung unsa gyud ang sakto nga location sa inyuhang mga yuta ug mga property. Ang akong advice nga as of now, sila may nidisturbo ninyo na aman mo'y titulo between a title ug just a mere cadastral survey, kamo mo'y mas labing dako og katungod. So, kamo may karaan ng tag-iyaan ng yuta, klaro man na ang muhon, ayaw mog tugot nga walay court order or walay official order nga makuhaan lang og kalit ang inyong yuta. Ayaw gid mo anang huna-huna kay abi pobre mo. Kung mo kig settle mo, okay ra.
Pero ug mukuha sila ninyo anang yuta sa puwersa, dili na maayo, di po kumusugot anaon mo, ayaw po mo og sugot kay pagpanlapas na sa inyong katungod. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran.